Siburak Battle League Final Split. Live dire karon Kukok's Nest. Siburak Battle League Baglawas. Yo, shoutouts, Kukok's Nest, Siburak Battle League Heads, CDO Heads, Balay-Balay, Jugang, talang naadiri karon. Syempre, shoutouts, The Bisho, Cebu Flash Report for covering our event for tonight. Ug talang flip top, besides MCs nga naadiri karon. Di na nato dugayon sa akong tuo. Gikan pag Balawa, Labangon, Guadalupe, GI. Tagaan ra ko og timbang pero bugat akong bara ang talala ko. Shout GI Day para Polo Pro. Shout out ko nila ni Juliet Mejia, sugyang uyab nga si sama ni siya Jason Jake Bakluhan, ni Boss Nair, ni John Leo, ni Tata sa taga Osaka, Japan, ni kasama ni siya Carlos Estrera, Joyd Jercano, Peter Isabel og sa kumbayaw Bebe Ruel Reyno. Battle MC sa akong wala, straight from Balamban. O kailan mo, Fonger. O karon sa kong pagbalik ako napoy manghasik ng padang Fonger, 7 Kings Production. Salamat sa Teng Positive. Salamat ninyo ni Arimo. Pasalamat ko Kuya Skinope, Talentadong Bisaya Production. Let's go! Yeah. Nagsabot na sila. Mauna ang amuspit sa yung line si GI. So ato lang paminawan guys. Respect the MCs. First round para kang GI. Fonger! Asa si Fonger! Asa si Fonger! Tiyawa ganiya rami gatang! Si Fonger akong gipangita, di si Badang! Pero time sa murag familiar lagi. Kung pakalitan orangutan, kung pakuratan chimpanzee. So kung i-specify endangered species, duda palagi kuhanin kadudahag na may duda si Fonger yun ni. What's up Mr. Fonger Spikey? Remember M, remember E. Put them together, remember me. Kay nung pagkatong gaabot sa event sa Puzzle Fong, wa dayon ko kamay ang perti pa na kong lipaya, abi ko magsidugong. Karbuso ba kay nyawa mo ragyog tarong. Pero pag picture taking, dagang kay naputong. Kay pag grupi na mo, nasa lipdan mis iyang ilong. Really? Comeback is real? Ayaw pag piniling bigatin Fonger kay di naka big deal. Scratch na lang ka sa eksena, kay wa na kay papel. Hagbay ra kang nainotil kundi patungod ni Mamzel. Kung nagtuo mo big fish niya kung nakontra pues, makatilaw mo rog fish kill. O di ta kalibel pero kaya na kung tupungon imong tiil. Kanay mong naong popular kay nas ni Clidion. Ginkoy kay kang tanawon maan kag Barney kung mag-blush on. Okay sikat, perming makadawat og invitation. Di lang sa children's party invited, hasta sad sa police station. Kung maunay si Punon, labing siguro map mo'y gamiton. Gisearch na ko imong pangalan gahapon. Piste hasta sa Google kanat bipag lang gihapon. Pero gaplano bias anigma iya kuno kang paduwaon. Haron ka makabawi hatagan kaniyag break sa ahon. Ang mas nakaaligre ikaw na sa di namo tungahon. Underdog ra kuaning duwa pero pag amping aron di ka matangkugo. Pero kung mapahitan man ganiti ka pasensya akong amo ray gasugo. Si Nair may mahaya kay iya kang gilawg na rin ako. Natural basta kawatan ipapaak yun nas iro. Underdog lagi pero ako tong sniffing dog kay bisag unsaon imong tago sakpan imong baho.
Daghan na kay kagipalabay nga oras funggir di na ni imong panahon. O dinaig lagi ka pero sa imo na lang kaugalingon. Way utang kabubuton hinungitan na gani asa pangpad apilon pa og kaon. Mong ay na lang pagtuong lamang kaning duwa di na tika kayang irokon. Daghan ra kagitabla funggir daghan na ko gikahon. Karon ninyo makita ang kalainan sa buwatsing komedyante o sa seryosong bugal-bugalon. Time! Round 1 para kang Fonger. Daghan akong gitabla. Number 1 atong masud nga tabla walay lain kundi ikaw ra. Ikaw di si GI bay. Ni ana sila nako komedyante daw ka. Aw sige pakatawad ako. Kinahanglan akong katawa mo abot sa akong dunggan kay kun dili gali putlantik ako. Komedyante sa ko. Pero ay pabuta sa punto kung ako nagali ang magseryoso. Kay kung ako nagali ang maglagot, kanay mo ang baba, paslakan ako plato. Kanay mong lubot, paslakan ako baso. O kanay mong otin o imong tiyan kamot, lansangan ako og numero 4. Ikaw di si GI. Sigurado ning patay. Ilubong ko niya og buhi. Ako pa lang nimo ni atras na ka kay imong kontra komedyanteng hari. Kada putsak sa ko. Kada gustak sa akong dila ang patay mga buhi. Kaya nga akong dila mo si Jitli o si Dakitsan mga rate. Sigurado niyang mabalik. Yan nag-google. Wala ni mo nakita. Hastang buhanga. Wala ni mo nakita. Kadi mo, gibaw mo basa. Sa tinuod lang ako'y problema. Pero niyari gihapon ko dili tungod nila kundi tungod ni mong buhanga ka. Kanat phone. Hoy ugok! Ang imo ang lang murag bagtak sa ulok. Maraming tawanak, nagpapiling gwapo. Pero tanawa ang ulo ko tingnan dakua kaayo. Kung imong tutukan si GI ang naong murag bao. Murag ag bao bay. O murag ag mudi sa hari. Sabot kag hari. Hari ba katong hari nga hari? Kay siguradong patay ka karon kung ako nang muanto kay ako perminting hari. Mga iba piling. Kani si GI daghanik agi. Mao nga muari diri ni sa Kukoks ka na gabi. Ang iyang agi gikas Guadalupe, maagis Capitol, maagis Colon. Una yang agi. Puti bang bugoa? Ako naghinuktok. Pagsuod mo sa akro ang gipadol nimo. Silig tukok. Ni ana ba kanimo chito nga sa manong para naglisod kag sakay? Waka gipasakay kay gusto sa sinong nga patay. Freestyling tanan bay, pero di ko magmahay. Kadugayan gali kung ako na gali ang magseryoso, sigurado ang imong mama mo kalitog sayo. Bye! Time! Second round para ang GI. Boring! Makapildira ka na ako kung iwan-unwan tanig boxing. Ay mura kag si Desert Storm. Tanawa ragod ning nga pang King of the Ring. King of the Ringworm. Pero atong pakpakan ng legendary bin tumbling. Niundang sa flip top kay gustong mag-gymnastic ang buing. Grabe hag talent. Nikalit lang kamising, unya ang halin sa ticket, iyang gitumbling. Din kog info, dito mismo sa imong apprentice. Nasuko kay imo sa kabulto iya snowbeer baligtris. Mao na pala nimo sa sobra nimo ka adis-adis. Uban sa imong kalaos gilaglag na kas imong mga best. May pass range nimo na nasa watchlist. Pero gamit ba yakas balot counting in fairness? Gamit kay kas balot counting kay kusog ka mo badlist. Ingunahan ako mo welcome Fonger Sagol Sinalbahis. Ako na ning teritoryo dayo na lang ka, so welcome to my place. Kung di pa gani ka kadawatan na, then get out of my place. O diba mo na imong diction boy sango. Tuloy na ang grammar pero imo kaslang mukalit lang og liko. Libre raman ang magpaka-bright pero sobra rasad kung magbinugo. Sa sige ni magpatama wa na kay sakto. Ligon lagi ka pero imong kusugi ka sa tulo ka elemento. Rugby, marijuana og shabu. Dali
dali ra kay kang sundo, dali ra kay kang kopyahon Pongger bisag asa nga ang anggulo. Mga tao gahatag na kukusog, ikaw imo rang bisyo. Kaya nako mahimong ikaw pero di nimo kaya mahimong ako. Pero bisag unsaon pati kag pakawaw kay baw kung wa ra ni effect. Kay naon pa lang nimo immunas antibiotic. Siguro pag mabdo sa imong mama nimo ang vitamins ay tutik. Maong ayaw pagpakaroon ay maong ayaw pagpagpiniling gwapo kaysa radyo ra ka photogenic. Taas kay gas magpa-cute mura biyag agta sa septic. Maong ay jokes you motherfucking fuck. Di kay sungog lang kay sungog bisag way kunit mura galin natin nga Hindo Arabic. Akong gipang dapat generic kada duwa classic baong historic. Ikaw karaan na kag-style unya karaan pagyud og naong prehistoric. Unsa gwapo ka? Unsa gwapo ka? Magkatawa man sa tabalig 1/4. Aron ka masayod gipakataw ra ka kay mas mahal magpaabot. Abi kaywa may mudayag nimo ikaw na lang kay mag-effort. Ikaw rin magsigig daig sa imong kagalingon. Usa na, self-support? Daghan kay gagaparehasog na ang Pongger sa tinuod lang. Na smaglas ang DJs na nanan og dadang. Alan kay Jose, Walibayola po og Pukwang. Tekla Dionisha, Bilardi og si Mother Sitang. Banal Onyok, Ilordi, Spanish bread o sa panang pana basta tabang. Mangingiwas, snatcher, mangingilag sa flipper o budol gang. Kawatan, pamarukay, ikaw nalaywa matukhang. How ironic dagan kay kagnaong piruana kay naong ikatubang. Second round para ang Pongger. Burang ako kaunog manok. Kung makakita ko sa imong itsura, makakalit ko sidok. Kung si Way na ang ikatubang, kung sa ka buta, kanang itsura ako, grabe ni Portining ko po ha. Daniel Pare Pongger, knock knock! Daniel Pare! Daniel Pare! Diba pariho minuha? Di antiga wala kay stilong nindo tog style. Swerte ka GS akong gipakita nimo karon tanan freestyle. Kumusuwat ko, sigurado ang mga crowd diri na ako. Kumusuwat sad ka, ang imong tira murag tuko. Sa tinuod lang pati ka musuwat. Swerte ka ni ari lang kog ahat. Kay tungod sa tinuod lang di professional. Ni ari lang ko dire o wala ko nagsuwat kaya ako mga pamilya tanan na hospital. Sa tinuod lang na hospital akong diha. O sa kasimana ko na Miller. Dili na magpiniling. Kay tungod ako butan kay ko, remindi ko mo serbisyo ng anak si Pongger. Tagahan na tigag time. Napasalamat ko. O napasaylo ko ni Boss Nair o ni Swiss. Sa tinuod lang gusto ta ko mo next. Pero wala ko'y tsansa. Di ta ko gusto ta mo bliss. O sa tinuod lang, nagbinot-an ako karon GI o di na ko gustong mo badlis. Sa tinuod lang, nagtinarong na ko. O kana kadaadlaw ako mga problema ni Sir Enigma, kadaadlaw ko maghinuktok. Mao nga dili na ko magbisyo-bisyo, makita naman ninyo nga si Pongger niya nambok. Bay. Pero may dako kay kong respeto nimo kay gigdanduha puro rapper. Ni ari lang ko diri balag pakawawan ko nimo gidawat ra na ni Pongger. Kay dili man ko gusto magfile o di sa ko gusto mo patay sama sa killer. Pero sultian na tiga kung ako ang musuwat kung mag-rematch tan duwa sultian tiga mura da kag 50-50 ni Pongger. Seryoso. Sunod ko na event ng Sir BL bisag maguyog pagagduha. Okay, seryoso na. Sa tinuod lang, niari lang ko dire. Ito, gusto ko makikontas imuha. Gusto ko mo risbak. O sultiwan tiga kung makonta tigag sunod, sigurado na imong dugan mabuak. Time. Last round para ang GI. Ay palabig dool kay mong ilong mo backfire. Nasali kasi mong freestyle alkansi kay TF ni Boss Nair. Bate.
Tinuod yun dahil lang gipagiinggi panabi nga sa mga joker, ikaw ray galahi. Okay sa mga joker, ikaw ray himi. So kay manaway niya babawsan dag TV. Kaya katubit ang duwa ninyo ni Shernan. Murag drama comedy ang salida. Pangbabulgang banat ni Shernan imo maalaala. Kesyo, bla bla bla, daghan ko na siya problema. Purbida. Padot lang ang problema ng dagwaya. Mas mo to, panungkog ang problema mo ay problema anang naunga. Buang-buang mantingali kang buanga ka. Mo nang dali ra kang ikahon kay nalansang nakas imong gitabla. Puwerteng gola iyang uyab na trauma di magpakama hadlok makuma. Di manggo ka kay baon mo tato. Mo nang dito sa tato artist ng patira. Pero okay raman tanay mong itsura bay. Ang nakaapan lang imo lang dagway. Pag di pa kasi katatong panahon na wagi babae mo tubay. Balance inquiry na lang gani imong ka-text di pagyud mo reply. May pag maghilo na lang ka kaysa mag-hi. Pero in fairness, proud kay ko kay gaabot kami sa kong idol. Gipakataong gwapo, gipadako sa rambol. Kay kanawa ragod mga tol. Told that and that's all. See? Parehas na tang joker, pungger, pero lahi tag kalidad. Igo ra kang magpakatawa, maura na imong abilidad. Lahi na ning panahon na kay ang joker tigpatuma na sa seguridad. Imong jokes, matog na lang sa gutam kay nanay bagong joker behind bars ang Suicide Squad. Sa laktod laos na imong ka joker. May pag-focus na lang ka sa Neosip Ilong Ranger. Kung di pa gani ka mo pato, patiwasan ti kang Chris the Finisher. Total kiriwan man ka, paputlan ti kag tudlo, ipasiguro na kung middle finger. Aron kung magkulko kas imong uyab, maunay literal nga gifungger. Ako ang kunon, layo ra kay tagbiya, wara ko katunga sa imong naabtan. Ikaw maihinungdan nga nung ang wato nga hadi na tawbog giinjan. Pero bisag unsa pa may akong padulngan ang importante wa man sad ko'y gidagan. Sa kadako sa imong ilong, akong tingog ni iko. Pero di biya ka flat og ilong. Bugat lang yun imong kugmo. Proud kay kasi mong kagwapo nga ang nidaig ikaw rasad mismo. Ako, di na ko kinahanglan manghambog unsa ko kahambugiro. Di ko parehas nimo self-proclaim maong sila nalay pasultiag kinsa ko. Sila sultiana di ako. Advance Merry Christmas na lang funggir og dawatan ni among masipang pakyo. Yeah, last round para ang Ponger. Respect Nancy. Sige, seryoso. Diin ka tong panahon na nga gamay pa mi. Diin pa mong panahon na nga gamay pa kami. Kato namatay pa si Ann Hinglak. Nagseryoso mi atong higayuna. Ang away sa Crips o Bloods gagwanta na mo atong bahina. Para lang ang hip-hop sa Cebu hinaot moabot sa Manila ug musikat ning among baryuha. Pero ikaw tidto ka ni tago ra ka sa sayal sa imong mama. Pero kami wala. Andami nakigira. Gamit ang among mga bara. Gagwanta na mo ang tanang mga kasakay sa among istorya sa mga ginikanan. Pero wa na mo gipaminaw sa among dunggan. Kay tungod ang rap, among gihigugma. Ang gitambag sa ginikanan, sa rap wa kay makuha. Nagsayang-sayang lang ka sa oras. Ha? Dili ako kamo gibaw mo ni. Nagsayang-sayang ka sa oras.
Basig mamatay ka, o basig birahan ka. Pero wala ko naminaw sa akong ginikanan. Kaya ang rap, ako na ng lab. Wala ko'y pake, mautangan man ko, or ako'y mautangan. Ang importante, sa rap, na ako'y naambagan. Kinsay nagpasoda ng grupo ha, o sa laing karong eksena. Ha? Kinsay nagpasoda sa Rapulo. Bata pa ko ato, God. So bata pa ka? Ano ni Arima ka rin lugar ha, kung bata pa ka? Ha? Sa tinuod lang ha, sa tinuod lang. Hindi ba nga buka? Oh, sa tinuod, wala ako nagsuwat. Pero makikrematch, oh, i-reset na ako. Diyan ako ipakita ninyo kung usa ko gagahi. Dili na pangambog. Katong panahon ng aputi pang awaya, gamay pa tong mutungaan ng eventa. Si Graf, o si Charlie, o si Skinope. Pero hindi maunay gitawag na mong haligi. Wami naman akin. Among giagwanta ang tanan. Para lang ang hip-hop, mudaghan. Pero karon, puti ng daghana. Daghan na kayo nagpagawa sa abilidad. O gaabi nakagahi pa sa una, si Donglak o si Gito Ad. Oh, sa tinuod lang akong storya karon rhyme. Mga rhyme. Nambiruwangan sikat sa una si Buano Poets o Soldiers Rhyme. Pero, seryoso bay, dihado ko ron duwaan atong duwa. O, dawaton na ko kapildihan. Di ko sama sa uban, mamapildi, mangita dayon og bigil, mangita rig paraan. O, pildi ko nimo. Pero next time, rematch ng duwa. Kita lang ko tanan nimo. Time. Respeto rin sa Rapolo, respeto sa talanay. Salamat kayo kay sa sauna gatanaw ra ko ni Pongger niya karon. Garbo kay nako nga siya ko na kontra gipangandaman yun ako tarong by Paskuan ba pa sa respect lang yun niya ba. Sa respect lang yun niya mao gina. Taas kay ko respeto ni Pongger. Taas kayo, grabe. Salamat kayo Pongger, salamat kayo sa chance, salamat kayo. Salamat kayo. Bay, salamat sa kayo. Dagang mga papot. Pimintiyalan na mo. Pero rematch ko, seryoso rematch. Sibura Battle League Final Speed, GI versus Pongger. Atong pagpakan, kausap pa! Okay, shoutout Pares Gahi. Siyempre shoutout sa mga haligi sa hip-hop. Kung wala sila sa una, wala sa Tadri karon. Dila dugayon, judges vote 5-0 para ang GI. Judges. Ako sa. Anang tagap ra kayo kung siguro kung gipangandaman lang jud ko patay jud ko. Kabaw na gyud takin sa Pongger, kabaw gyud taw si Dinawan ni Ponde. Murag wala gyud siya nangandaman ko. So salamat gyapon kayo. Salamat po kayo. Yo, ang ALX, ang AMF, what it do, TKS. Ang giboto si GI all 3 rounds. Dili siya nindot nga example sa nakita na ko ni Pongger kay taas ko expectation, tawagin siya kasuwat na disappoint ko kay gimingaw niya obviously. Og na ko'y objection gamay ang pinakagahi sa una si MK. Yeah, climax props sa karan og bago all 3 rounds kan GI. Saludo kay Pongger. Saludo kay Pongger talagang hindi niya in-expect na Pongger na babattle kasi alam ko talagang solid talaga si Pongger pag bumattle pero kitang-kita naman sa laban na talagang prepared si GI so binoto ko GI. Hello sir, what it do? J-Black. Giboto na ako si GI kaya wala kandam si Pongger. Pero respeto ka pa ni Pongger, GI. Shout out J-Black, champion. Klaro naman, 3 rounds para kay GI. Respeto kay Pongger. Jumilan ba?